Inya man ni. Mga kauban ako asa ra ko ron. Isa. Uy! May tao din nga tulog. Mumauni sa akong ulo. Ha? Ang ubir rin ba? Pati sukuwar ba sa asawa ni? Oh no! What? Upaw mo na yung... Asa magikan eh? Hoy, asa makagikan? O pa tao no? Pagkita na ba kasi mong asawa? Asa man di ka na ito? Asa ka na ito? Naku ka uli ba? Naku ka uli ka ba? Uy, isi ko ba ni mo? Tulugan ko dito kaya tababay. Nung ubir kay kabangon, no, makapadala na ako. Duha ang tata. Wag mo kita si mo agad. Sala nga. Wag mo kita si mo. Basing gutom ka pag inyam. Gutom. Gusto mo rin eh. Ana, Be, pawala na sa ano, ang ubir. Kana. sagbot mo na eh. Sagbot nga oh. Usap sagbot mo na eh. Pawala na sa ang ubir. Na. Ano eh? Oh, wala na. Nakikipangita kasi mo sa ay sos. Kagikan. Salan man ka. Tugi kan kagabi sa birthday. Ya ulo man ka na. Nangala. Nagdasal. No. Tawagan ta kag cellphone, dili makontak asa din mo cellphone. Akong kanigiyop kay patigurado ko kay mutawag mo ako. Mutawag na ba yung tawag asawa? Salan pati suko asin mo asawa. Ali usay katarungan nimo ni kulit jud. Asawa, balay ram na. Pinamiro po asa pud. Asawa sa balay ram na ibili ng Asawa asawa. sa payon. Sa ako na ni karon. Ala na. Unsa ni kadre? Paato ko dire kay usahay na chicks dire. Basta bay. Dire? Oh, na dire. Karon buko kabalo na ba? Kagabi pa ko dire ba wala may chicks ng tambay lagi. Ato po nimong wala ay chicks eh. Basta kay mo naay ko ipakita dire kay na chicks mo sa tambay dire. Kabalo pa ko. After ting buga man po nako gabi god wala gyud ko kabalo. Kabalo pa kang hubog man ka. Muulo di nga gadungo nga ni. Muska hubog. Nakapuya gina ko lawas eh. Ikaw ba? Kung asa gan ikaw dito po kag sunod-sunod sa kuha. Ala. Ikaw gisinamok ra ko nimo lami kay patulog din. Ipoka ganito ka kay pangita ka. Nakapoy Ikaw. itong lawas. Ikaw papuliong ka dito. Eh, dagkan kayong labanon. Dagkag labunon. Paala ka dia. Ako palabon? Oh, ikaw. Alam. Bahala ka na labununa ka. Kaapoy pug laba mo gani nga nagtagay-tagay gani ko kay kaapoy kay laba. Tagay rin mong iunahon ng laba daw. Ako pa uli dito. Sa amo kay ka. Bahala ka dia. Uli ka. Bahala ka dia. Uli ko. Sumo ka ba? Magpupo pa ka. Bahala ka. Ay, gala. Ora magulo niya. Saan to tanari? Mumawa niya yung ulo kasi na yung idala. Puli na ito, puli na. No.